Maayong gabi mga kapaglaom. Akong gitimbaya ang tanan nga nagapakig-uban kanato nining gabi una sa atong mga kapaglaom galing diyan sa Luzon. Manggadang gabi sa inyo mga kapatid, mga kapaglaom. O sa atong mga kaigsuonan diri sa Visayas o kung ingon man usab sa Mindanao o bisan asa man kamo nga dapita sa kalibutan na himutang karon. Maayong gabi kaninyong tanan og welcome usab sa atong bago na sab nga episode ni ato ang pinasahi nga tulumanon pulong sa kinabuhi o sa kini ka oras nga online Bible study sa pulong sa Dios nga may maghatag kanato og bililhong kaalam giya sa kamaturan dalan sa kaluwasan og buhi nga paglaom. Gani mga kapaglaom, mga higala palihog i-share kini ato nga programa live ngadto sa inyong mga kahigalaon ug kaparentihan og i-mention kini sa kanila mga kapaglaom og pwede pud ta makahimo sa pag-comment aron daghan pagyud ang makahimo sa pagkig-uban kanato karon sa ato ang pagtuon. Ang topiko nga atong pag-asosihon nagauluhan ang walay pagtuo gilalis. Karon nga gabi ato usab nga gitimbaya og maayong gabi og welcome usab ang ato nga partner dinhi sa ato ang pagtuon, Pastor Edgar Bohos, atong pinalangga og mabtikon nga Church Pastor sa Capitol Center SD Church. Pastor, maayong gabi kanimo diha. Praise the Lord, welcome Pastor usab. Kem, dalaygod ang Ginoo nining kagabion mga kapaglaom nga iyang gihatag kanato nga sa diin makahimo sa pagtuon karon sa iyang mga balaan nga pulong o kini nga pagtuon pasukin usa ka importante kayo tungod kay kini na sentro sa propesya sa 2,300 days prophecy. Yes, tinuod ka na Pastor og usa kini kaso ito nga ato ano sab nga tagaan og importansya og lalom nga pagtuon tungod kay ang kini nga mga butang iya man kini sa Dios ug mo kini angay alang kanato. Mga kapaglaom ato sab nga welcome kamo sa ato ang pagtuon karon ug ato nga gipaabot ang ato ang mga pagpanimbaya ug pagpasalamat usab diha kaninyo sa kanunay ninyo nga pagsuporta sa ato ang programa diri sa pulong sa kinabuhi. Doon na ba kay gusto nga panimbayaon sa pastor diha kanimo? Yes, akong pangumusta diha akong mga kaigsuonan ug mga kaparentihan sa nagkalaing lugar diha sa Masbate. Maayong gabi diha sa iglesia sa Leong nga sa diin naagi dito ang akong mga kaparentihan sila si Lula, pamilya ni Lula, Pilapil, Villegas, and Buhos. Maayong gabi diha kaninyo og diha sa Manila sa akong mga ginikanan si Papa Matt og sa mga basing kauban diha sa akong igsuon sa Saudi si Arnel Villegas Buhos Sr. Maayong gabi. Yes, salamat Pastor og mga gabi kanyo diha tanan mga kapaglaom. Nindot na usab ang ato ang topiko nga pagaisgutan karon apan sa dili pa kita mo adto ining atong pagtuon ato na usab kini nga pagabuksan pinagi og pag-ampo pinagi ni Pastor Bohos. Pastor, among dalaygon gamhanan nga Dios niining takna sa kagabion amahan amo kang gidayeg gipasalamatan aron sa Ginoo sa padayon og sa pagsugod karon sa among programa og sa pag-abli niini tuguti nga ang balang espiritu magauban kanamo. Ipahaluna kining mga pulong hilabi na nga kining nga pulong lisod og sabton kung wala kini giya o wala kini kaalam nga langit nun nga imong ihatag kanamo. Tuguti amahan nga amo kining masaysay, amo kining makatunan o amo kining mabahin, mapahat ngadto sa uban o sa daghan pa nga mga kaigsuonan, mga silingan namo, mga kaparentihan nga wala masayod niini nga tagna. Panalangin kami dinhi ni Pastor Kem kauban sa among mga kaigsuonan nga nagtan-aw karon ug nagsunod niini nga programa Pulong sa Kinabuhi. Kay kining tanan among itugyan sa mga kamot ni Kristo nga among manluluwas. Amen. amen. Daghang salamat Pastor sa pag-ampo og sa makausap pa. Welcome mga kapaglaom sa ato na usab nga pagtuon karon nga kagabion ang walay pagtuo gi lalis. Yes. No? Sa nangagi nato nga semana ato ang natun-an mga kapaglaom sa Daniel Kapitulo 8 ang kinaiyahan niining gitawag nga mao ang Antikristo nga ang iyahang kinaiyahan maila sa iyang buhat dinhi sa yuta
nga mao ang pag ilog o pag-angkon sa katungod lamang iyaha sa Dios nga una atong naila diha mao ang pagpasaylo og sala, no, nga way lain lamang makahimo nini si Kristo ra gyud ang ato ang tigpataliwala. Og nga kabahin sa maong kapitulo mga kapaglaom nga mao ato ang pagkatun-an karon makita sa kapitulo 8 bersikulo 14 sa libro sa Daniel ang ato ang pagkatun-an. Mga kapaglaom, ang pagpakatao ni Ginisus usa ka hitabo nga sa diin bisan pa daghan ang Kristohanon mituo nga si Kristo ang mao ang Mesiyas o manluluwas, daghan usab sa gihapon ang wala mituo niini. Yes. Apan niining kagabion mga kapaglaom ang ato ang pagtuon nunot niining maong pagtulunan sa pagpamatuod nga si Kristo gayod ang Mesiyas o nga dili nga tungod lamang kay naa siya apan tungod giprebiyahan kung unsa ang mga ilhanan o unsa ang mga tagna may tungod sa iyahang pagpakataon niining kalibutan. O atong hibaluon usab karon sa pagtuon na 5 kagatos ka mga tuig sa wala pa si Ginisus gipakatawo, unsa man ang mga gisugyot sa Biblia may tungod sa iyahang pag-anhin ining kalibutan. Unsa ang mga pagpamatuod nga si Kristo usa gayud ka dinihog sa Dios o dili lamang usa ka tawo nga nagpaka Dios niining kalibutan. Gani ang pagbutyag niining pagtuon mga kapaglaom makita sa gihapon diha sa ato ang tema sa libro sa Daniel kapitulo 8. Gani ato ang nahibaluan mga kapaglaom nga si Daniel sa kapitulo 8 gitagaan siya og panan-awon. Ato nakit-an ang panan-awon sa upat ka mga ginharian og ang ikaupat ka mga sa upat ka mga sungay og dunay usa nga dunay kagahom sa pagbatok ngadto sa Dios nga mo kini ang gamay nga sungay nga mo kini ang papado nga Roma kani adto kanhi nga papado nga Roma og karon nga mo kini na ang pagano kaniadto karon mo kanining papado nga Roma na karon. O nga human niadtong maong panan-awon kung ato ang susihon mga kapaglaom sa bersikulo 27, human nga gipakita sa Ginoo kining lahi na usab nga panan-awon nagisgot niining 2,400 ka mga 2,300 ka mga tuig. Atong basahon diri sa Daniel kapitulo 8. Nagingon diri kay atong tema magud mga galaigsoon human atong gisaysay sa nangagi natong tema sa bersikulo 14 adunay giingon diri nga og siya mingon kanako hangtod sa 2,000 og 3 ka gatos ka mga gabii og mga buntag unya ang balaanong puloy-anan pagalinisan. Og nga kung imong basahon ang mga masunod nga mga teksto niini mga kapaglaom, ang nagpadala niini nga mensahe ngadto kang Daniel mao si Angel Gabriel. Apan wala diha dayon gihatag ang pagpasabot niini nga panan-awon kining nagisgot sa 2,300 ka mga tuig nga sa diin mahitabo unya ang paghinlo sa labing sa balaanon nga dapit o puloy-anan. Tungod sa rason wala dayon diha gikapadayag kang Daniel diha sa maong hitabo tungod kay sa bersikulo 27 katapusan nga bersikulo sa Daniel 8 niingon man siya og si Daniel nagmaluya og nagdaot sa pipila ka adlaw unya ako mitindog og nagbuhat sa buluhaton sa hari og nahibulong ako sa panan-awon apan walay mausa nga nakasabot niini. Kabahin nini ang atong pagtuon karon. Apan pila ka mga panahon nga niagi sa kapitulo 9 mga kapaglaom dinhi nato masabtan ang ato ang sugdan nga tema nga makita sa Daniel kapitulo 8 bersikulo 14 kining pagisgot sa kang Ginoong Hesus nga pagpakatao ingon nga Mesiyas sumala sa tagna.
sulod ni ining giingon nga panan-awon ngadto kang Daniel pinagi kang Gabriel ni ining gitawag nga 2,300 ka mga tuig. Si Daniel Gabriel sumala pa mga kapaglaom pastor diha sa Yes. kapitulo 8, siya ang naghatag sa kasaysayan sa laki nga karnero o laki nga kanding atong naisgutan sa nangagi o ang gamayng sungay. Apan Yes. ang 2,300 ka mga adlaw nga gisgutan sa Daniel 8:14 atong gisulti, wala masaysay sumala sa giingon kay nagmasakit naman si Daniel dayon. Yeah. So wala diha dayon gihatag. Apan na nibalik ba si Gabriel. alon sa pagpasabot ni ini karon nga ang giingon nga 2,300 ka mga tuig ato kining paklion mga paglaom diha sa Daniel 9 bersikulo 21 ngadto sa 23. Yes, nagkanayon ang pulong sa Dios. Oo, sa nagasulti pa ako sa pagampo, referring to Daniel, ang tao nga si Gabriel nga akong hikitan sa panan-awon sa sinugdan, sanglit gipalupad sa makusog, mihikap kanako sa panahon nga haduol na ang panahon sa paghalad sa kahaponon. Og ako gipasabot niya, og nakigsulti kanako, og mingon, o Daniel, ako mianhi karon sa paghatag kanimo sa kaalam sa pagsabot, sa sinugdan sa imong mga pagpangalyupo, gipagula ang sugo. Og ako mianhi sa pagsugilon kanimo, kay ikaw ginahigug magayod pag-ayo, busa palandunga ang pulong ug sabta ang paran-awon. So ato nabalaan Yes. di pastor nga si Angel Gabriel mibalik ngadto kang Daniel aron sa pagpasabot sa maong panan-awon may Yes. tungod sa 2,300 ka mga tuig Yes. sa Daniel 8:14. Kay mong basahon ang nag-una nga mga 19 ka mga bersikulo ning kapitulo 9 mga kapaglaom, si Daniel naghimo siya og pagsusi may tungod sa mga panan-awon sa pagkabihag. Yes. No? Ug siya nagtuo nga kini mao na kini ang kapituan ka mga tuig Yes. nga sa diin mahuman ang ilang pag-antos sa pagkabinihag apan tungod kay iya kini nasulti sa una mang sa maong pagkaagi kay wa pa niya masabti ang kahulugan sa paghinlo Yeah. sa sanktuaryo nga nagtuo siya nga mao nasab ni panahon sa pagpahigawas sa katawhan Yes. sa Kay ang iyang Babylonia. panan-awon, Pastor Kem, ang iyang panan-awon, adlaw man. 2,000 ka og 300 ka mga adlaw. So wala niya masabti ni kung unsa ni siya nga unsay kahulugan ni ini mga paglaom. So ang anghel nga gisugo sa Ginoo nga maoy mihikap kaniya nagpasabot or mihatag niini nga mga pagsabot og ato kini karon matun-an Pastor Kem sa pagpadayon. Yes, salamat na pastor. Og mao kini mga kapaglaom no nga gisaysay sa manulunda ngadto kang Daniel ang kahulugan sa maong tagna may tungod sa 2,300 ka mga adlaw ang gihatag sa panan-awon nga sa diin gisgutan dira alang sa nasod sa Hudiyo. Now, Yes. mangutana kita unsa man ang ilang gisgutan nga 2,300 ka mga tuig atong hinumduman mga kapaglaom nga ang libro sa Daniel naghatag nito og daghang mga pagpasabot sa plano sa Ginoo sa palaaboton o nga kini mao kini naghatag nato og pasabot usab kung unsa gihimo sa Ginoo sa nangagi aron nga doon na kitay kapanaminan sa atong panahon karon. Yes. So pila man sa 2,300 ka mga adlaw ang gihatag sa nasod sa Hudiyo. Yes. Atong hibaluon mga kapaglaom nga nining panahon na usab ang katawhan sa Israel nahimo sila nga mga sinakop sa dili matinuohon nga ginharian mo kini pagano Babylonia Yes. tungod pod sa ila sa unang pagkamasinupakon. O naglantaw si Daniel nga maabot ang panahon nga maangkon nila ang kagawasan. Yeah. O una niyang pagsabot nga sa sulod sa 70 ka mga semana o 70 weeks sumala pa diha sa tong
putulunan nga mo kana ang panahon na sa pagpahigawas kanila nga kini kabahin manggod kini sa sulod niining 2,300 ka mga tuig. Yes. Apa ka mga adlaw nga Yes. gisgutan ni ni Angel Gabriel. Apan atong tagdon kini mga pagkapaglaom uban ang pagbasa pila sa 2,300 ka mga adlaw ang gihatag sa nasod sa Hudiyo. Atong basahan kini sa Daniel 9 bersikulo 24. Yes. Ang Daniel 9:24 ng kanayon, kapituan ka semana maoy tagal ibabaw sa imong katawhan o sa imong balaang syudad, sa paghuman sa kalapasan, o sa pagtapos sa mga sala, o sa paghimo sa pagpasiguli alang sa kasalanan, o sa pagpasulod sa walay katapusang pagkamatarong, o sa pagkamatuod sa pananawon, o sa panagna, o pagdihog sa labing balaan sa mga balaan. So, ang maong gisgutan ng mga higala igsoon, mga kapaglaom, gisgot diha dunay pulo nga gitawag og gitagal. Yes. Ang kapituan kasi man na mao'y gitagal nga alang sa katawhan sa mga Hudiyo, no? O pag human na mo kana ang pagputol sa panahon alang sa mga Hudiyo. Tungod kay kini nga kapituan kasi man na anaasa na taran sa simbolohan sa tagna sa Daniel, kinahanglan mga kapaglaom nga ato ni sabton og unsa man ang gisimbolohan ni ini nga mga panahon. Yes. Kung sa tagna magug ka mga kapaglaom pastor, Yes. diya sa Biblia adunay mga pamaagi or formula nga gihatag sa pagsabot ilabi na kung ihatag ang mga adlaw og tuig og mga bulan. Yes, No? oo. Unsa may gipasikaran ni ining pagsulbad karon sa gitawag nga kapituan ka mga semana. Sa Ezekiel 4:6 pastor na ako nakadiha. Yes. Gihatag sa Biblia kung unsa ang pamaagi sa hubad sa mga adlaw ug mga tuig. Ilabi na kining gisgutan sa Daniel kapitulo 9 bersikulo 24. Agi atong Yes. ibaloon kung unsa ang pamaagi di ay mga formula aron nga masabtan nato ngano giunsa nato pagdangat sa maong mga panahon o Amen. mga Yes. mga takna. Ezekiel 4 versikulo 6 nagkanayon. Og ingon man sa diha nga ikaw makatuman na niini, ikaw muhigda sa imong tuo nga kilid og magadala ka sa kasalanan sa balay sa Huda, kapatan kaadlaw, ang tagsa-tagsa kaadlaw alang sa usa ka tuig. Ako nagtudlo ni ana kanimo. So sa bisan sa daang tugon ang formula usab sa pagsabot sa mga panahon og mga takna ang usa ka adlaw gisimbolahan og usa ka Tuig. tuig. Yeah. So unya sa numeros 14:34 nagisgot sab sa dinhi mga kapaglaom 14 bersikulo 34 nagkanayon. Yes. Ingon sa gidaganon sa mga adlaw sa inyohang pagpaniid sa yuta bisan sa kapatan kaadlaw nga inyohang gipaniiran kini. Magadala kamo sa inyong kadaotan sulod sa kapatan katuig. Maingon nga ang tagsa kaadlaw magaisip sa tagsa katuig. Tuig. O pag-ilohon ninyo ang akong pagtalikod. Yes. Sa ato pa pasukem, ang propesiya sa usa ka adlaw sa Biblia, ang kahulugan niini sa tagna pasukem is one day is equivalent to 1 year Yes, sa prophecy. So mao ni nga ang tagna dinhi nga dunay kapituan ka semana pasukem. So kung imong iphon pasukem ang kapituan ka semana, pila man kini? Kung atong siyang i-times sa inadlaw. So 7, 490. so 490. Kay kapituan man siya kasimana. So kapituan gani meaning 70. 70. So 70 times 7 nimo, so mugawas siya og 490 ka mga adlaw nga ang equivalent ni siya sa tagna o sa Biblia nga pagpanagna, nagsimbolo kini siya o nagkahulugan kini siya sa 400 or
190 ka mga tuig. Pastor Ken. So ato hibalon mga kapaglaom nga kini nga 2,300 ka mga tuig aduna kini duha ka bahin mga kapaglaom. Yes. Ano? Una, ang unang bahin niini mao nga ang gitagal sa Ginoo nga ang mensahe imantala ngadto sa mga Hudiyo ug moabot sab ang pagtapos niini Yes. human niining 490 ka mga tuig nga mo kining 17 kapituan ka mga semana. So og ikaduha nga bahin niining 2,300 ka mga katuigan mga kapaglaom makita sa Daniel 8:14 ikaduhang hugna mao nga gikan sa paghuman sa higayon nga giwali ang minsay sa maayong balita ngadto sa Hudiyo hindi ko man niining 70 weeks ang ikaduhang bahin mao ang pagmensahe na usab ngadto sa mga hintil. Mensahe sa kaluwasan ngadto sa mga hintil. Yes. Nga mao kini ang ikaduhang bahin ngadto na sa katapusan ini. Karon ato hibaluon pastor, kanos ama nagsugod kining mga nining 2,400 ka 300 ka mga tuig og kanos ama ni tapos ug unsa ang mga hitabo sa taliwala niining pagsugod og niining pagtapos niining gitawag nga 2,300 years prophecy. Yes. Now diha sa ato ang tamdanan ato nang nasbalaan sa ito mga kapaglaom nga ang usa ka adlaw gisimbolohan og usa ka tuig, 1 literal years. Abot pasabot nga kining 70 weeks nga gitagal sa Ginoo ngadto nga gisulti niya kang Daniel sa Daniel 9 pinaagi kang Daniel Gabriel nga nahulog kini siya og 490 years nga panahon. Ug unya direct kita sa ato nga pagtamod diri sa Daniel 9 25 to 27 unsang 5 ka dagkong hitabo ang gipakita niini nga tagna diri sa Daniel kapitulo 9 bersikulo 25 ngadto sa atong basahon Pastor Kem. Palihog pastor. Busa hibalui og sabta nga sa paggula sa sugo sa pagpahiuli og sa pagtukod sa Jerusalem alang sa Mesiyas ang prinsipe mapito ka semana og kanuman og duha ka semana tukuron kini pag-usab uban ang dalan ug ang kuta bisan sa masamok nga mga panahon og sa tapos ang kanuman og duha ka semana ang Mesiyas pagapatyon og siya walay bisan unsa og ang katawhan sa laing prinsipe nga muanha maoy mo guba sa syudad og sa balaang puloy-anan og ang katapusan ni ana mahiuban sa baha og bisan hangtod sa katapusan may gubat ang mga pagkalumpag gitagal nga daan og siya magapamatuod sa lig-on nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana og sa tunga-tunga sa semana iyang pahunungon ang paghalad og ang halad nga kalanon og ibabaw sa pako sa mga dulumtanan muanhi ang magalumpag ug bisan hangtod sa pagtibawas og kana sanglit natagal na ang kaligutgot igabubo sa ibabaw sa nilumpag. Daniel 9 mga bersikulo 27 ngadto sa 25 ngadto sa 27. So aron nga masabtan nato mga kapaglaom unsa may unod unsa may katuyuan nga ato ning gitun-an ning panan-awon sa Daniel kapitulo 8 ngadto bersikulo 14 nga mulanat ngadto sa kapitulo 9 ato nga hibaluon unsa ang mga gisulti dininining maong bersikulo unsa ang mga panghitabo. Yes. Adunay 5 ka mga dagkong hitabo mga kapaglaom. Yes. Og ato hibaluon og kanus aman kini nahitabo og asa sa Biblia. Og asa ni padulong. Ato sundin niyo mga kapaglaom kung asa ni padulong ang atong pagtuon posible nga
doon na kita ikaduhang hugna nitong pagtuon Yes. kay taas-taas man kini apan ato kini sugdan sa pipila ka mga hisgutanan karon. So doon ay 5 ka mga hitabo sumala sa gibasa ganina ni Pastor Buhos. Dinhi ni ining gipakita nining tagnaa. Una, adunay sugo sa pahauli o pagtukod sa Jerusalem. Yes. First. Yes, man. Yes. First nga sugo nga nahitabo. O nga naman kay ang Jerusalem manggod kaniadto nabungkag man, nasakop Yes. man. So Naulipon. og naulipon og nga karos aman ni nahitabo dito kini ang pagsugo sa pagpatukod balik sa Jerusalem dito ni atong 457 BC. Mo ni pagsugod sa 2,300 ka mga tuig. Tuig, yes. Atong hinumduman mga igsoon nga inig human sa nining 2,300 ka mga tuig dunay paghinlo sa sanktuaryo. Yes. No? Og mao ang pagsugod niini nagsugod kini una sa dakong pagsugo nga pagatukuron balik ang Jerusalem og Yes. iyang mga pader niini nga nitabo ni atong 457 BC wala pa ang panahon ni Jesus Christ nga mausab ni pagsugod mga kapaglaom sa 70 weeks. No? Yes. Sa 70 weeks. No? Katong kapituan. O kapituan ka Kasimana. mga semana o 490 Katuig. katuig. Yes. Nga sa diin, nahitabo kini dito sa panahon ni Esdras. Yes. Sa Kapitulo 7, versikulo 1. Og ingon pa diha mga kapaglaom, kung imo nang basahon mo kini ang pagmando nga sa diin, pinagi kang Artaxerxes Yes. nga ang Jerusalem tukuron Yes. pag-usab. No? Kung mubasa ka sa Biblia, wala ba Tagaan tayo sila pasukim og kagawasan nga mo uli na dito. muli balik sa na ilahang sila. dapit Yes. o tukuron ang ilahang kaugalingon nga dapit sumala pagani dira sa bersikulo 6 kini si Esdras mitungas gikan sa Babylonia og siya maoy usa ka maabtik nga eskriba sa basahon ni Moises nga gihatag niyo ba ang Dios sa Israel og ang hari mihatag kaniya. Yes. Mo ning panahon na sa tanan niyang gipangayo sumala sa kamot niyo ba nga iyang Dios sa ibabaw niya og miadto siya uban sa iyang anak sa Israel og sa mga saserdote og libitanon og sa mga mag-awit og magbalantay sa pultahan og sa mga nitinhanon ngadto sa Jerusalem sa ikapito ka tuig ni Artaxerxes nga hari. So Yes. mao kini pagsugod mga kapaglaom sa 70 weeks o pagsugod gyud sa 2,300 days prophecy nga mao ang unang dako nga sugo nga nahitabo sulod ni ining 2,300 ka mga tuig. So tumo kapaglaom ang pagtukod balik sa Jerusalem Yes. niadtong nahitabo sa 457 BC. Tinood na, Pasukim. So, pagpadayon ni ini, Pasukim, imong makita nga sa atong gibasa kaganihas sa Daniel 9, diha po nimo, Pasukim, mabawaan katong kanang propesya sa usa ka semana nga ang sa tunga-tunga niya na pahunungon ang mga halad nga mga sinunog. O mao kana ang kung imong makita diha Pasukim sa katumanan niya ang atag na mao kana ang kamatayon ni Ginoong Hesus nga gipahunong niya ang mga halad-halad o gani sa atong previous ito nga pagtuon mao to siya gikuha sa gamay nga sungay nga padayuno niya iyang gipasipalaan ugo niya iya kining gipadayon bisan pa og gipahunong na Pasukim. Mao man ni ang atong pagtuon atong miagi nga mga pagtuon nato miaging semana. Yes, niya na, Pastor, salamat kayo. So, mao kini mga kapaglaom, ato ang hinay-hinay og detalye ang mga gakahitabo sulod ni ining gitawag nga 70 weeks nga mo'y sinugdanan gayud sa 2,300 ka mga tuig nga gitagal sa Ginoo alang sa katawan sa Israel o sa Yes. mga Hudiyo. Gawas niya na mga kapaglaom, unang nahitabo mo pagsugo sa pagpauli sa mga pagtukod sa Jerusalem. Yes. Kaduha, ang dalan pagatukoron pag-usab maingon man sa kuta. Sa kuta. Nga ikatulo, ang sumala pa siya sigutang gibasa ganiyan ni Pastor Buhos nga Ang alang Mesiyas. sa Mesiyas ang prinsipe Yes. niya ang Mesiyas
pagaputlon sa tunga-tunga sa simana, Yes. ang nasudnon nga pag-antos ikalima, Ikalima, matapos human sa Kapituan. mataglaon nga kapituan ka simana. simana. Now, kung imuhang hibaloon mga higalaigsuon nga tunga-tunga ni ining tapos ni ining nga gitawag og 490 years mga kapaglaom gikan sa ihap sa 457 BC mo tapos ni siya mga kapaglaom sa 34 AD. Yes. No? Og nga sa 34 AD mga kapaglaom kung ato akin ning hibaloon diha sa Daniel 9:24 gibasa ganina ni pastor nga ang Mesiyas ang mao kining gitagal nga panahon nga kapituan ka mga simana mao sab kining hitabua nga sa diin sa buhat city versikulo 5 ngadto sa 9 nga mao kining panahon na pastor nga si Stephen gibato o nga sa diin dito gikadeklarar usab nga ang mensahe ikapadangat ngadto sa mga hentil ni tapos ni adto taon na sa tumoy ni mga kapaglaom ning 70 weeks o ngadto ta mo atras ni pabalik mga igsoon aron mabal-an nato unsa diay nagakahitabo diha sa ato ang gisgutan karon nga tema. So unsang pitsa ang gigahin alang sa sugo sa pagtukod pag-usab sa Jerusalem ato ang gitagad ganina nga ang sugo mga higala makapaglaom sa pagtukod sa Jerusalem nagsugod ni atong 457 BC. Ano 457 BC. So adunay tulo ka mga sugo mga paglaom nga nagtugot alang sa mga Hebrehanon nga binihag sa pagbalik sa Puluy-anay kung mahisgot sa kasaysayan. Ingon sa diha ang sugo ni Cyrus nga niadtong 537 BC wala pa ang panahon ni Kristo nga may kalabutan sa pagtukod pag-usab sa templo o pag-uli sa mga balaang sudlanan sa templo o sa pag-ampo sa templo kay ang ilahang mga gamit sa templo magod kaniadto sa ilahang magbibihag gikuha man sab unya mo man mga mahinungdanon nga mga butang sa ilahang templo o gipapauli pinagis mando ni Cyrus o ni Ciro og unya ang sugo ni Dario sa 519 BC mo'y pagbag-o sa unang sugo tungod kay may kakulian sa mga bulaton na makita sa Esdras 6. Sa katapusan, mao na kani mga higalaigsoon nagibasa nato ganina sa Esdras nga Kapitulo 7 ang mando ni Artaxerxes nya sa 457 BC duga nga pagpadako sa pagtukod sa pag-ampo sa Jerusalem nagimong maarangan ang pagpatindog sa usa ka estado nga Hebrehanon sa usa ka pagbulutan o nga sa Esdras 6 kining tutulo ka mga sugo gisgutan ingon nga sugo sa Dios sa Israel. So wala pa dahil kining pagtukod sa Jerusalem sa 457 BC pastor. Aduna nay nag-una nga mga mando ang Ginoo pinagi sa mga pagano nga mga hari kaniadto. Ang Ginoo gamit gyapon og mga dili magtotoo pastor bisan pa sa pagsugod nining 2300 years prophecy og dili mga matinuon sa Ginoo. Si Nebuchadnezzar gigamit sa kaniadto sa Ginoo. Kaning pagtukod sa Jerusalem pag-usab nga mo'y pagsugod gayud sa 2300 years prophecy. Nagsugod usab ang Ginoo og mga hari alang pabor sa iyang ngalan o sa iyang katawan og mga hari nga dili magtotoo diha kaniya. Apan tungod kini sa impluwensya usab sa mga matinud-anon nga mga Israelhano o Hebrehanon taliwa ining dili matinuohon nga ginharian o hari ngadto sa Ginoo. So unsang pitsa ato na nga natuki ganina nasugod sa 457 BC ang pagtukod sa Jerusalem nga mao kini hitabo sa pagsugod gayod niining 2300 years prophecy. Dugang nimo da pastor. Tinuod na Pastor Kem. Gani ang kahulugan kining gitawag Mesiyas or prinsipe ato po ni siyang makita Pastor Kem nga ang Mesiyas magpakita sa katapusan sa 69 ka mga tuig o 400 or 483 ka mga tuig. Sugod sa tingdagdag sa 457 BC ngadto sa
AD 1 human kang Kristo. So kini siya hingpit nga 457 ka mga tuig. Apan ang tagna nagaingon nga adunay 483 atong taon ka mga tuig ngadto sa Mesiyas. Busa ang 26 pakatuig magdala ngadto sa tingdagdag sa AD o humana si Kristo nga sa pagka-27 ang Mesiyas nagkahulugan nga Kristo o ang usa ka dinihog sa karaan nga mga saserdote ug mga hari gidihog sa diha nga sila magasugod sa ilang buluhaton. Timan anato mga kapaglaom nga kini siya musunod na ang mga kamatuoran. So kung imo makita Pastor niini nga tagna nga ang Mesiyas o ang prinsipe pagadihugon siya. Dunay pagdihog kaniya sa dili pagyud maputol kadtong mga halad-halad diha sa templo. So dunay pagdihog Pastor Kim. Muni nga ang buhat 10:38 si Kristo gidihog sa Espiritu Santo sa panahon sa iyang bautismo, sa iyang pagbaptism. That's why gitawag siya nga Mesiyas, meaning anointed one, dinihog, Pastor Kim, panahon ni adtong AD 27. Yes, salamat niya na, Pastor. Ang 69 weeks mga igsuon, kay 70 weeks man, ang 69 weeks Yes. ni fall ni siya, ni end siya sa panahon sa AD 27. Yes. O kay doon na pa may, kay 70 weeks man mga kapaglaom. Yes, oo. Oh. So, sa 70 weeks, aron makompleto, doon na may 7 ka mga adlaw sa usa ka semana. No? So, gingon diha kay 483 plus 7 days equals 490. Yes. 490. So, as I've said, ang 483 years nag-terminate sa panahon sa baptism ni Jesus, morning anointing ni Jesus. Yes. O napay ang nagsugod o kining 27 AD, mao kining pagsugod sa katapusan nga semana nga mo kompleto sa 70 weeks mga kapaglaom. No? O gani, gihisgutan ra ni ining moong katapusan nga semana to complete the 70 weeks prophecy in Daniel 9:24, mao kining hitabo usab nga si Ginoong Hesus gilansang tunga sa semana giingon ra Yes. mga kapaglaom sa Daniel 9:26 o 27 nga mao ang Misayas pagaputlon. Oh. So giingon diha nga nahitabo kini niadtong AD 31. Yes. AD 31, spring of AD 31 nga mao kini isab nga makita nato nga tala diha sa paglansang kang Ginoong Hesus sa Mateo 27 bersikulo 32 ngadto sa 51. Yes. Og nga gihisgutan diha Pastor nga ang gitagal sa Ginoo ang 70 weeks o 490 years prophecy alang sa mga Hudiyo. Yes. O gikan sa pagkamatay ni Ginoong Hesus, mga kapaglaom, ngadto sa 34 AD, mao kini ang hitabo nga sa diin ang mga Hudiyo, ano, wala na sa ilaha gibutang ang katungod lamang sa pagminsahe sa maayong balita, apan bisan pa ngadto na gipalanat sa mga hintil. Gimarkahan kini sa hitabo nga sa diin si Esteban gibato niadtong 34 AD. Yeah. So ang unang bahin mga kapaglaom, Pastor, Yes. sa niining 2,300 days prophecy, mao ang katumanan sa gisabot ni Daniel sa 70 years prophecy nga mo ang kagawasan kanila kaniadto gikan sa kamot sa mga Babylonianon. Apan mo pa sa kasabot niini. Yes. Kay mao pa may paghatag, wala pa gyud mapasabot kaniya. O later na ang katumanan din niini mga kapaglaom, mao nga sa diha nga ang mensahe gipa dangat na ngadto sa mga hintil. Yes. O nga gitagaan man gud sa Ginoo mga kapaglaom, Pastor. Yes. Ang mga Hudiyo og panahon nga ipadayag kanila ang Mesiyas, Mensahe. ang mensahe. Yes. Og sila ang mahimo nga mao sila ang sukaranan gyud Yes. sa
Sa pagmantala kaluwasan. sa kaluwasan. Yes, yes. Kaya actually, ang kaluwasan pasukim, gitanyag una yun sa mga Hudyo. Muna nga, dili kita makapanghambog, gamingon ta nga, kitay una, nga gitukod. Kaya kung imong tanawon pasukim, salvation, diha yun sa mga Hudyo. Diha yun gihatag. No wonder nga, ang mga Hudyo, even today, bisan pa sa ilang kagamay nga nasod pasukim, pero wala gid kini malumpag pasukim. Bisa pagtabangan ni siya sa mga daghang mga nasod pasukim, pero gi-preserve yun sa Ginoo. Kini nga mga katawhan, ingon ana, mga kapaglaom, ang propesya nga dili gyud siya mawala, no? Kay kini siya iya nga mga katawhan sa Ginoo. Sumaw ni nga atong bantayan, mga kapaglaom, nga ang simbahan po sa Ginoo nga iyang gitawag remnant church sa katapusang panahon, kung unsay mga kinaiya sa mga Hudyo, maunigi padayon pasukin. Maunigi padayon nga mga pagtulunan. Gawas ni atong pagpahunong sa mga halad-halad, kay gipahunong naman to pasukin. Pero ang doktrina sa may tungod sa kining maing panglawas, may tungod sa adlong igpapahulay, sa tanan diha nga ilang gi-practice pasukin, mao kini kinaiya sa tinuod gyud nga iglesia ni Kristo nga diha mabasa nato diha sa bag-ong tugon nga maila ninyo sila pinaagi sa ilang mga binuhatan. Pasukin. Yes, mo kaning giingon ni Pablo sa Roma 1:16 mga kapaglaom nga nagpasabot siya niini. Aron masabtan nato ning gitagal nga panahon alang sa mga Hudyo. Gisulti ni Pablo sa Roma Kapitulo 1, versikulo 6. Nag-ingon siya dinhi. Yes. Na 16. Kay wala ko igakaulaw ang maayong balita. Kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo sa Hudyo o na sa tanan. O unya sa Grisanhon usab pasabot ni Pablo nga nagsugol gayod kining maayong balita nga sa mga Hudyo. Yes. Kanila ang dakong pribilehyo gikan pa sa sinugdanan nga tungod kay mga pagano man ang mga katawhan kaniadto, dili mga Hintil, sila ang gipili sa Ginoo nga ang mga Hudyo, ang mga Hebrehanon. Yes. Ngadto sa panahon ni Jesus ang mga Hudyo apan na niabot ang panahon nga gitagal sa ila tungod sa ilang pagsalikway usab kang Ginisus nga gipadayag na si Ginisus niining ikapito ka simana, no? Ikapito ka simana sa 490 years kaniyang pagpakamatay niani sa kalibutan. Apan gisalikway gyapon siya. Og nahuman ang panahon nga gitagal sa Ginoo alang sa mga Hudyo. Og niingon si Pablo nga dili nag-una ngadto sa mga Hudyo og misunod ngadto sa Grisanhon bisan pa og niingon siya pasabot ngadto sa mga dili mga Hudyo. Og kining unang bahin karon pastor sa 2,300 ka mga tuig atong giisgutan nga mao kini ang pagsugod sa pagtukod sa panahon sa Jerusalem pinaagi ni Artaxerxes og mausab diri na nahilakip ang pagkatao ni Ginisus, no? O nga nahitabo dito sa Lucas 2:1 mo kining og unya ang iyahang pabautismo, pagdihog. Pagdihog o anointing, the anointed one sa Daniel 9:25, og ang tunga-tunga niining katapusan nga semana nga nasa nahibilin sa 483 sa nabilin sa 490 mao kining paglansang kang Ginoong Hesus. Ang iyang kamatayon. AD 31. Oh? Katong gipahunong ang mga halad-halad na. And the middle of the week, the Messiah will be cut off. So mao kining pagpakamatay ni Ginoong Hesus og nga nitapos natuman ang gitagal nga 70 weeks prophecy or 490 years nga gitagal alang sa mga Hudyo niadtong AD 34 nga ang mensahe sa mayong balita ngadto na sa mga Hintil. Human nga aduna na sa mga Hudyo nga midawat og ang mga Hudyo uban usab wala midawat kang Ginisus nga mao ang Mesiyas. Og mo kini ang giingon ni Daniel sa iyahang unang pagsabot nga mao ang pagpagawas kaning lagikan sa Babylonia. Apan mao kini
sumala pag-iisgutan nato nga mao kini ang katumanan ni lintunganay mao ang gitagal sa Ginoo nga panahon sa mga Hudiyo nga sa diin ang mensahe wala na nila diha kanila lamang maggikan apan molanat na bisan pangadto sa mga hintil. Hintil. Mao kini unang bahin mga kapaglaom. Yes. Niining tagna sa Daniel Kapitulo 8 bersikulo 14 nga ato usab nga tun-an ngadto bisan pataman sa Daniel Kapitulo 9. Apan na doon na pa ikaduhang hugna niini mga kapaglaom. Mao kini ang laing nabilin nga panahon sa 2,300 ka mga tuig nga gitagal o nga mao ang paghinlo sa sanktuaryo. Yes, gitawag sa pasukim ang panahon sa paghukom. Yes. Ang pagpadayon sa 2,300 days or years nga prophecy kay sa imong makita gani pasukim sa panahon ni Daniel wala niya ni masabti. Yes. Nagkinahanglan siya og pagsabot. Gani sa Biblia ingon siya nga kung sa tawhanon lang dili ato kini masabtan pasukim. Apan tungod sa kaalam sa Ginoo, tungod sa iyahang gugma kanato gitandog si Daniel ni Gabriel. Gihikap siya ug mingon siya ang magabasa nini kinahanglan nga sabton kini kay ang pagsabot nini diha lamang kang Kristo, diha lamang sa Dios ug kita iya usab kita nga pahibaluon niini kay kung imong kita pasukim layo pa kay kang si Daniel layo pa kayo ang pagpakatao ngadto kang ni Kristo sa Christianity nga panahon. Imo makita wala pa rin si Kristo ining panahon na. Pero gipadayag na daan diha kang Daniel kung unsay mahitabo niining atong katapusang panahon sa atong kalibutan bisan pagani sa panahon sa kang haring na Nabukadnezar. Iyan ang gipadayag daan dito sa katong imahin katong ribulto katong pananaon, no? Nga damgo ni King Nabukadnezar. Apan human nga namatay na si King Nabukadnezar, ang iyanang apo ug hangtod na diha sa kingirian sa Roma, diha na pod kining gipatawag kining propesiya sa 2,000 ka mga og 300 ka mga adlaw nga niya dinhi ang gitawag na ang panahona sa katapusang panahon ang paghukom ngadto na gyud sa pagbalik ni Jesus pasukin. Yes, daghang salamat na Pastor. Daghang salamat sa mga kapaglaom. At ang mga kapaglaom may ikaduhang hugna ning ato ang pagtuon, ang laing ikaduhang bahin sa 2,300 ka mga tuig nga katapusan ini sumala pa sa Daniel 8:14 nga mao ang paghinlo sa sanktuaryo. Okay, ato kini nga atangan mga kapaglaom atong gidayeg ang Ginoo nini higayon nga gihatag niya kanato karon ato ang naisgutan ang walay pagtuo gilalis ang pituan ka semana sumala sa Daniel Kapitulo 7, Kapitulo 8 o Kapitulo 9. Doon na ba kay panapos ng mga pulong ibilin sa mga kapaglaom karon Pastor? Mga kapaglaom, dili ta mo hunong sa pag sunod o pagtuon ini kay nagkanindot sa Pastor Kim ang propesiya kung kasi og di to masundan sa mga kapaglaom maglibog ta Pastor Kim. Pero kung ato siyang sundan, mas dali og masayon na to sabton ang propesiya Pastor Kim. Daghang salamat Pastor, daghang salamat mga kapaglaom sa inyong panahon naggahin sa pag-iuban kanato sa atong pagtakop ato kining formal nga pagtakupan pinagi pagampo. Ginoong Dios, salamat kayo sa gayon nga imong gipadayag kanamo ang unsa nang nahitabo sa kasaysayan ug mao kini ang imong mga pulong may imong suga kanamo aron maandam kami masayod kami unsa imong mga buhat sa langit ug unsay angay namong buhaton ug asa kami padulong Ginoo ining panahon karon sa among kinabuhi. Yes, Father. Ikaw mong gidayeg ni malampuson nga pagtuon ni sa pulong sa kinabuhi uban sa makapaglaom. Kinamong giampo sa ngalan ni Jesus nga manluluwas. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom sa inyong pagkig-uban karon sa kamalampuson nga sugilon sa pulong sa Dios. Please share, like and comment ni ining atong video ngadto sa inyong mga higala aron ma-notify kita sa sunod na pud nato ang mga episodes. I-click like and follow ning atong page sa Hope Channel Central Philippines. Kung napod kita sa sunod episode matag Domingo alas 6 hangtod alas 7 sa gabi ug ang replays nini matag Miyerkules sa maura gihapon nga oras diri sa Hope Channel Central Philippines ining atong pinangga nga tulumanon pulong sa kinabuhi.